and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Misakay sinuring sila nakita siya ni Rafi. Gisultihan niya kini nga moadto kang Emily human niya makuha ang stock sa iyang suki. Samtang si Michael usab didto lang magpaabot sa atbang ug nakita nini ang pag-abot sa mga sakinan. Din didto sinuring uban kang Rafi. Nakita ni Michael ang pag-abot ni Rafi. Ug kini Ikuha to siya ni mama niya. Ug ipasakay sa jeep ni Rafi sa munte. Diha pagid gipatupad ka Rafi. Klaro na gyud. Nga gusto siya ng tawhana kay nako. Tuwa na sila. Asar sab kadad-an ni Tita Nuring ang iyang anak uban ka Rafi. Hapit alang ilawg ni nang Nuring si Emily. Niya ng tawhana. Oh, dugay kang naguhat, day, Emily. Okay ra. Sorry ha, Em. Dugay ka na paabot. Kontrabida kinis mama sa relasyon ni Michael. Unsa na nak? May sulti ka. Oy, Ay, tuo di ay. Di ay gipalit si Dong Rafi para nimo. Unsa man gusto ka mo kaon ana? Chocolate. Nga, palit unta to siyag fresh flowers. Wa may nagtinda dito. may atuon ka pa ma? Di man gud paingon sa ato, paingon gud. Dili lang una ta mula ho sa inyo ha, tita. May atuon di ay kadong. Okay ra. Okay ra. No. Ang ipasabot ko sa gawas na lang taman ni hapon. Oh. Yung panihapon na marong orasa. Aron dili ka na maghikay sa inyo, tita. Hala, uy. Ayaw na lang dong, uy. Adto na lang ta sa bahay. Magluto pa sa tuod ko. Pero, dali raman. Basin og gigutom ka na. Emily, day. Buto mama ay busog ko. Hapon ako nag-snacks. Sa gawas na lang ta, Em. O anha lang ta mga ongkod sa food court. Tataghan mga pagkaon niya. Nga ready to eat na. Mag-order lang ta. Sige dong. To refuse an offer is a very big insult ba ya? Ay, Doon na ta small. Kontrabida kining inahan. Mo parking na ta ha. Og una na mo dito sa food court, tita, Emily. Aron magpili mo sa inyong gustong kanon. Musunod ra ko. Dong Rafi. Kuyog na lang gud ta, dong. Sige. Ay, okay ka, ayo. Kinindong, dili ka mawa ang stocks dong. Akong gidang kay basin og mataod-taoran ta dito sud sa food court. Sirado ni sakyanan, tita. Way kaso. Tana mo? Tita, ikalay pili sa gusto ni mo, ha? Labi na kang Emily. Busog lagi ko ma. Kamulay kaon. Wa pa ko kahili sa hindi ka. Ako lang pili dong. Diha lang mong duha. Nahibaw man ko sa gusto nga pagkaon sa akong anak. Okay, tita. Dali, Em. Di ay daghang bakante ay. Dito. Dito lang ko. May dito. Doon sa CR. Kontra sa iyang buot ang pag-anhi din eh. Maila kayo. Hapit ako maglakot ng bihana na. Layo na siya. Sundon ko lang ang iyang gusto. Ay, layo agod ninyo. Tuara man untay dool dito. Si Emily, ganahan si Emily dire tita. Okay ram sa dire. Biti. Ipahimutan na to. Anak Emily, unsa man ka uy? Mura man ka dili babae. Nagtanga ra man ka diha. Kay pahimutang sa mga pagkaon. Okay na. Okay na tita. Unya ka lang. Tabangi si Dong Rafi. Gana. Kananda. Okay na. Taon na. Nga una pa ta mga on. Pray taon na, day. Ikaw lang ko. Pray ta, day. Ano man ka, uy. Ayaw ipakita ng Rafi ka ng imong hitsura. Mugot ba yan niya? Sige na ta. In the name of the Father,
Michael, ni ana di ay kadong. Wa man lang kamusangpit diha, oy. Paminaw ko la. Kaluyan ka sa Diyos. O may kibati ka? Nagluya ka man? Ikapoy lang ko la. Aron ako sa kwarto. Michael, pakita o ng mama mo. Mag-iliso na ko la. Di paningot ko. Excuse la. Nga man to. Nagluyak yun. May kibati tingali og di lang mo sulti. Sultihan ko si Stella. Nahadlok ko. Kabatuman ang gusto siyang mama alang kang Rafi. Sa tinguha ni kang Emily. Nahadlok ko. Mga kinahanglan ko nga maangkon ko si Emily. Michael, ablehi ko. La, kadiyot la. La, May gibati kyo kada. Maila ko sipsura mo. Bibibi ko no kay basig init ka. wa lagi. Musunod ko ni mo sigawas la. Nganong luya ka mang tanaw. Lola, gidoy, okay lagi ko. Kung siya na matigdang mo na ako ron, magkayubos lang na. Kinsa gikahiubsan mo. Si Emily la, labos na lang, yung mama. Ngano? Ipasingitan kag sulti sa iyang inahan? Unsay gisulti? Nakita ko lang si Tita Loreng na nagkuha kang Emily dito sa eskulahan la. Nagsakay siya sa jeep ni Rafi. Usas ako nakita. Magkapahiubos kayo. Kaya mitapad pagod si Emily kang Rafi. Ay naunsa para ka na lang di ay. Mahiubos ka po. Klaro magugay la. Nga pabor kay iyang mama ni anak Rafi. Michael, managhigog maayo pa lang mo si Emily. Pasinog madamo ka ng pagkasiloso mo hangtod magminyo mo, ha? Tilisag maayo ang sobrang siloso. Kalagot lang la. Magkapahiubos akong sain. Ay, nakasabot ko. Pero, usbon ko, dili maayo ang sobrang pagkasiloso. Tanan naman sa komedor dali na. Manihapon tag sa'yo. Dali na. Gusto ko la. Unyara ko. Taugon ko na si Emily. Usurok yun nga kung tukuan ang Rafi. Klaro kayo. Nga pabor kayo ang inahan ni Emily kang Rafi. Kuyawan ko. Kini niya kong makapugong. Mapatay ko kanatawanan. Hain ka sila paingon. Nasabot naman ako. Nga ilawag yun si Emily siyang inahan ng tukang Rafi. Yun na, taugon ako. Gregor akong utok. Anong tawhan na. Kinsay na nawag? Ha? Kaliyot lang kay tabagan ako. Hello? Yes. Murag si Mike ang nawag. Adto ko sa iyong lilo. Asa man mo? Ha? An kining... Kahit lang paglimod. Nakita ko ka mo. Nanakay sa GP ni Rafi. Ubitupad ka pag yun niya. Si Mama Mungkod. Iya kong gipatupad ni Rafi. Mo sa'y gusto ni mo. Gusto po. Gusto niyo ka. Kaya mitupad mag yung kaniya. Si Mama lagi. Namugos na ako. Nga mutapad ko ni Rafi. Kinsa man na em? Ha? May nabati kong tingog sa kalalaki. Si Rafi to? Kuan. Si Rafi ba to? Be. Patubaga na siya, be. Patubaga. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!